Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, impunto na sa alas 6 sa buntaga. Ano yan ang paggatod sa mga nagunang tudling sa barita karong buntaga. Alang sa tuang top story, Attorney Herbert Mancenzo, himpit nami pahawas sa pwesto isip Executive Director sa Philippine Contractors Accreditation Board ako na PCAB. Balitang lokal, usa ka Chinese national ug tulo ka mga kaubanan niya gipasakaan og kaso tungod sa 1.2 milyon nga kantidad sa illegal nga sigarilyo. Sa balitang nasyonal, laing batch sa lookout bulletin nga nalambigit sa flood control project gipirmahan ni Secretary Rimulya. Balitang internasyonal, 15 patay human na disgrasya ang tren sa funicular railway sa Lisbon, Portugal. Sa balitang espesyal, bangko nga gilingkuran ni Kim Jong-un gitrapuhan aron maprotektahan ang iyang sikreto. Balitang negosyo, booklet dili na kinahanglan sa senior discount aron makapalit og tambal sigon pa sa FDA. Sa balitang sports, dula ni Iyala sa Guadalajara Open wala na human tungod sa kusog nga pag-ulan. Ug alang sa balitang showbiz, sikat nga Italian designer nga si Giorgio Armani mipano na sa edad na 91 anyos. Maayong buntag, welcome sa tong Bombo News and Views sa morning edition adlaw karong Biyernes petsa 5 bulan sa Setyembre tuig 2025 na nukada. Gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kinig balita. Kini si Bombo Bianca O kini si Bombo Russell Luzano. Alang sa tong Christmas countdown na. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. Mga kabombo, 111 days to go. Bag-o magpasko. Detalye na sa tuang top story. Hingpit na nga mipahawas sa pwesto si Attorney Herbert Mancenzo, isip Executive Director sa Philippine Contractors Accreditation Board, kon PICAB. Gipahayag ni Department of Trade and Industry kung DTI Secretary Cristina Roque. Gidawat ni ini ang paghawa ni Mancenzo gumikan sa personal nga hinungdana. Ang paghawa nahitabo human sa kontrobersya nga atubang sa PICAB nga adunay kalabutan sa mga matud pa nga irreguladad sa contract accreditation o flood control project. Una, paghawa gibawi sa PICAB ang lisensya siyam ka construction firms nga konektado sa negosyanteng si Sara Diskaya. Nga nalambigit matud pa sa mga anomalya sa flood control projects. Gipatikos usaba ang PICAB gumikan sa corporate recycling kundi ang mga blacklisted nga kumpanyang subli nga maka-operate gumikan sa bag-o nga pangalan na. Oras sa Bombo Radyo, 3 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntaga. Pagsubay na sa tuang mga balitang lokala. Gipasakahan na og kaso ang upat ka mga suspetsado. Lakip na ang usa ka Chinese national human nga nadakpan sa gipigayon nga operasyon sa otoridad tungod sa pagpalusot og illegal nga sigarilyo dinhi sa syudad sa Davao. Ang mga suspetsado gipasakahan og kaso nga pagsupak sa Republic Act 10643 kon Graphic Health Warning Law. Una ang gilusan sa kapulisan ang operasyon niadtong Huwebes sa buntag sa pagpanguna sa Davao City Police Special Operation Group kon CSOG nga resulta sa pagkasikop sa upat ka mga dinakpan nga lakip na niini ang Chinese national. Diina sakpita ang kapin sa 1.2 million pesos nga kantidad sa smuggled cigarettes. Nadakpan ang mga nisgutan sa barangay Pasiano Bangoy ni Syudad. Diin gila mga dinakpan nga sila Rajel, 27 anyos o Razmir, 46 anyos, pulos mga Pilipino nga taga Hulusulu o si Ki, 47 anyos nga usa ka Chinese national. Nagkumpiska sa otoridad pa sa una sa kadlawon samtang naobserbahan sa usa ka patrol team ang ilang pag-unload og mga master case sa illegal nga sigarilyo gikan sa usa ka Isuzu closed van sa Carmen Street, Barangay Obrero. Mukabat sa 20 ka master cases sa illegal nga sigarilyo kaya dunay gibarabaraan nga market value nga 1,200,000 pesos. Sumala pa sa kapulisan nga ang nasampit nga operasyon ang kabahin sa mas halapad nga monitoring
monitoring ug surveillance operation batok sa mga kriminal nga kalihukan sa lugar. Samtang nadakpan usaba sa Highway Patrol Group kon HPG-11 ang usa giila nga si alias Norjan, residente sa Muslim Village sa Ilaga, atol sa usa ka pursuit operation pasado alauna sa hapon sa barangay Bojang, Bunawan District. Subay sa report, nagibo og anti-carnapping operation ng team sa barangay Akasya sa dihang ilang nakita ang Suzuki minivan nga kusog og nga ni U-turn. Bisuray matud pa ang driver nga sa pagpalayo apan napakyas sa pagpalayo sa sakyanan og nabangga kini sa usa ka water filling station. Sa inspeksyon, nakitaan sa mga otoridad ang 21 ka kahon sa mga sigarilyo ug walay dokumento nga adunay gibanabanaan nga kantidad nga mokabat sa 346,000 pesos. Ang mga nasakpit nga sigarilyo ang anaa karon sa kustodiya sa Bureau of Custom Region 11. Duang pa sa tong balitang lokal, gipaklaro ni Konsehal Alberto Ungab nga normal lamang nga madaot ang bahin sa flood control dike sa Matina, Gravahaning syudad sa Davao, human kini nabanggaan sa dakong troso. Kini ang nahimong pahayag sa naisgutang mahitungod sa kontrobersiya nga hantud karon wala pa maayo sukat kini nadaot sa baha niadtong Pebrero tuig 2024. Sumala pa sa konsehal nga ang dakbayan sa Davao kaniadto usa ka laging area. Naa sumala pay mga troso nga ilawom sa mayuta hantud karon. Gidugang pausab niya nga sa naisgutan nga kung bahin lamang sa dike ang nadaot ug dili ang tibuok nga bahin, wala sumala pa kini problema. Gikanayon usab niini nga ang DPWH ang angay mangita og paagi aron ma-repair ang nadaot nga parte sa dike. Nagsugyot usab kini sa paghimo og usa ka interagency task force nga pangunahan sa lokal nga pagamahanan aron matubag ang problema sa pagbaha og mga flood control projects. Pagpasabot usab sa konsehal nga sa ikatulong distrito ang Davao River gikan sa San Fernando, Bukidnon ug ang kompleto ang mga dike didto. Posible nga tubig baha padulong dinhi sa dakbayan sa Davao. Dugang sa tuang mga detalyeng lokal. Gilayon nga imepegayon og pagsubay ang Department of Public Works and Highways Davao de Oro kagahapong adlaw sa munisipalidad sa Mawab kabahin sa flood control project nga natumpag. Subay sa pamahayag sa mga ahensya na sayran nga ang nasampit nga proyekto una naggitrabaho sa Legacy Construction Corporation nga nahilakip usab sa mga nalista sa gikaingong mga nalabigit sa anumalosong flood control project sa nasod. Samtang sa ilang gipegayon nga assessment sa kadaot sa maong proyekto. Sumala pa sa mga opisyal nga ang pagkaguba sa maong proyekto mao ang natala nga pagtayog sa maong lugar tungod sa gunson nga linog. Dugang paniini nakahatod usab sa kadaot ang epekto sa daot nga panahon kung true of low pressure area na kalabay sa mga miaging tuig. Kay nung duman nga una nang nagpagawa ang usa ka grupo nga Philippine Anti-Corruption Czar kon PACC kon PACA nga ang maong kadaot usa ka klaro pagbudhi sa kumpiyansa sa katawhan. Gibisita niini ang maong lugar aron maghimo og on-site inspection sa revetment nga maghimutang sa Mawab River Barangay Poblacion, Mawab Davao de Oro. Ang ocular visit gipahigayon tungod sa dagang reklamo sa mga residente ug motorista kabahin sa bag-o lamang na human nga flood control structure nga gitukod sa nasampit nga kumpanya. Mokabat sa 150,000 pesos ang kantidad sa damyos sa naitabong sunog sa Purok Mahayahay, Barangay Matina Crossing ning Dakbayan sa Davao. Subay sa report gikan sa Davao City Fire District on DCFD nga usa ka gambalay ang naugdaw nga dili usab nga dalira usab girespondihan sa mga kambubirohan. Nasayran nga milungtad og halos usa ka oras ang pagpalong sa kalayo. Subay usab sa gihimong investigasyon, wala na alaot nga individual atol sa maong panghitabo. Wala usab gibutyag ang hinungdan sa pagsilaob sa kalayo. Tungod niini subli nga pahimangno ang BFP nga susihon pag-ayo ang sulod sa gambalay nga wala na bilin nga nakasaksak ang mga kagamitan aron makalikay sa sunog. Mag-atubang og kaso ang usa ka dog handler nga pagsupak sa Republic Act 84-85 kon Animal Welfare Act of 1998. Gumikan sa gihimo nga pagdagmal sa usa ka Shih Tzu sa Dakbayan sa Panabo. Giila ang dog handler nga si alias Lito, 24 anyos, ulitawo o nga residente sa Purok 21, Barangay San Vicente, Panabo City, Davao del Norte. Makita sa video nga gidagmalan sa naisgutan ang maong iro pinaagi sa pagsumbaga ay haniini gilumsan sa tube
tungod hapit kini nakapaak kaniya sa pet grooming shop sa Manga Teachers Village, Barangay Santo Niño, Panavos City. Nasairan nga gipanag-iyahan ang iro sa usa ka Julie Marie Paringa Genteles subay sa pamahayag sa tag-iya nga pasado alas 5 sa hapon, iyang gibalikan ang iyang binuhi nga gipag-groom sa maong shop. Apan, nakurat na lamang kini nga nakit-an ang iyang iro nga wala nay kinabuhi sulod sa kulungan. Sa iyang pagsusi, gikanayon sumala pa sa usa ka nakakita nga gidagmalan sumala pa sa dog handler ang iyang iro. Pagguman sumala pa sa hitabo, misabat kini og wala na mananghid sa iyang gitrabahuan. Nasairan nga nakig-alayo na usab ang tag-iya sa hayop ngadto sa City Veterinary Office sa nasampit nga syudad alang sa koordinasyon. Sa Philippine Animal Welfare Society konpaw sa kabahid sa kaso ipasaka. Ubay-ubay ng mga pamilya ang nahatagan og Emergency Cash Transfer Program kon ECT. Sumala sa report sa DSWD-11, ana-ana sa 569,147 ka pamilya sa rehiyon ang apektado sa nakalabayng kalamidad ang mabinipisyuhan. Sa ihap nga sa mga benepisyaryo sa ECT, 168,873 niini gikan sa Davao del Norte, 217,784 sa Davao de Oro ug 182,490 sa Davao Oriental. Gibutyag sa ahensya nga ana-anak kini sa 270,175 ka mga benepisyaryo sa ECT sa tulo ka probinsya sa rehiyon ang nakadawat sa ilang tabang pinansyal. Samtang ipahayag sa Department of Social Welfare and Development 11 nga tinguha nila ang nga makompleto ang pag-apod-apod sa 2.2 billion pesos nga kantidad sa Emergency Cash Transfer kon ECT ngadto sa mga pamilya nga naapektuhan sa through low pressure area sa tulo ka probinsya sa Davao Region karong sunod bulan kon Oktubre. Ang ECT program sa DSWD usa ka adaptive nga estratehiya nga naghatag og unconditional cash assistance sa mga pamilyang naapektuhan sa kalamidad. Balhog sa selda sa mga otoridad ang 5 ka mga individual nga nadakpada tungod sa kalambigitan sa ilegal nga droga. Subay sa report sa Davao de Oro Police Provincial Office sa Philippine Drugs Enforcement Agency Regional Office 11 o PDEA 11, ang 5 ka mga drug suspect ang gisikop human nga napilitan atol sa drug bypass operation pasado alauna kagahapong adlaw. Gilusad ang operasyon sa Purok Duranta, Barangay Union, Moncayo, Davao de Oro. Diin dabungkag diini ang gikaingon nga drug den. Sa report gikan sa mga otoridad, giilang mga nadakpan nga mao sila si alias Dongdong, 29 anyos, usa ka drug den maintainer, alias Krem, nga usa ka drug employee ug laing tulok pa ka drug den visitor nga sila alias Darren, alias Leonardo ug BJ. Na-recover sa mga otoridad gikan sa suspetsado ang napulo ka mga pakete sa illegal nga droga kun sabu nga may timbang og kapin sa 21 ka gramos. Lakip usab sa nakumpiska ang bypass money ug illegal drugs sa paraphernalia. Kaso paglapas sa Republic Act RA 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan na. Oras sa Bombo Radyo, 13 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Pagsubay na sa tuwang mga balita nga nasyonal, gipirmahan na ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang unang batch sa Immigration Lookout Bulletin Order kon ILBO. Batok sa mga contractors o mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga nalambigit sa anomalya sa flood control projects. Gipahayag ni Justice Spokesperson Miko Clavano nga ang mga inisyal nga listahan ang subay na usab sa gipangayo ni Senator Rodante Marcoleta gikan sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang sunod nga batch ang mahimong mapirmahan gumikan kay gipangayo kini sa DPWH Secretary Vince Dizon. Unang gipahibalo ni Dizon nga nangayo kini og pagpagawas sa Immigration Lookout Bulletin Order batok sa mga personalidad nga nalambigit sa ghost flood control projects. Pipila sa 20 ka mga personalidad nga gusto ni Dizon mabutang sa ILBO mao ang magtiayong diskaya. Wawaw Builders General Manager Mark Alan Arevalo ug uban pa. Apan dili usab punggan ang mga anaa sa listahan sa ILBO nga makagawas sa nasod. Dungag pa sa atong balitang nasyonal, nagpasaka og resolution of both houses number 2 ang House Young Guns aron itulak ang pag-amyenda sa 1987 Constitution pinaagi sa Constitutional Convention kon
ang nahisgutang sugyot ang ipangunahan nila Deputy Speaker Paulo Ortega, J. Kung Hun og Deputy Majority Leaders Ernix Dionisio, Zia Alonto Adyong, Rods Gutierrez og Eduardo Rama, Lordan Suan. Tumong sa balaod nun o ang mga iubos ang age requirement gikan sa 40 anyos ngadto sa 35 anyos alang sa pagka-presidente o vice president. Samtang alang sa senador gikan sa 35 anyos ngadto sa 30 anyos. Dugang pa sa mga naisgutan nga 52% sa populasyon karon ang anaa na sa edad nga 30 anyos kung diin di pakita nga kaya na sa naisgutan ang nga mangulo. Gipahayag ni Deputy Speaker Paulo Ortega gumikan sa kasamtangang nga balaod giulat sa pipila ka mga Pinoy nga moabot sa edad nga 40 una mangandoy nga makabenepisyo mga serbisyo sa nasod. Ang naisguta nga kahintang ang nahimong hinungdan nga napadaplin ang focus sa mga kabatan-unan nga makaserbisyo. Dugang sa tuangan nasyonal, giumpirma sa National Police Commission kon Napolcom nga adunay mga nagbatsa sa mga pulis nga gipasakaan og reklamo nga adunay kalabutan matud pa sa kasong missing sa Bungeros sa bag-ong reklamo nga gipasaka sa tulo ka bag-ong personalidad nga gilambigit usab sa war on drugs sa nakalabay nga administrasyon. Gipayag ni Napolcom Commissioner Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan gimbestigahan og nakumpirma mismo sa komisyon ang upat ka pangalang nakita nga nagmatch sa mga dokumento sa mga naglahing reklamo. Dugang pa sa opisyal nga upat nga ang migawas nga pangalan nga mao ang gilantaw nga posibleng nalambigit sa kaso sa missing sa Bungeros ug lakip na sa kampanya batok sa droga na sa nakalbayan nga administrasyong Duterte. Nakatakdang mo bisita sa Cambodia si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o si First Lady Luis Araneta Marcos gikan September 7 hangtod September 9. Sumala sa Department of Foreign Affairs kon DFA ang maong state visit agig tubag sa imbitasyon ni His Majesty Preya Bat Samdech Preya Boromnet Norodom Sihamoni, ang hari sa Cambodia. Sila pagadawato ni Acting Head of State og Senate President Samdech Akamoha Sena Padeyteko Honsen og sa iyang asawa nga si Samdech Kitiprit Bindudit Bonrani Honsen. Magsiguro usab nga ang bilateral meeting si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. uban ni Cambodian Prime Minister Samdech Kitiprit Bindut Bonrani Honsen. Gilauman nga ilang isgutan ang mga unang sektora sa mga agrikultura, higher education, tourismo ug culture cooperation tali sa duha ka nasod. Adunay usab kini roundtable meetings uban sa mga business leaders gikan sa Cambodia ug Pilipinas. Makikita usab sa Filipino community sa Cambodia diin kapin 7,000 ka mga Pilipino ang nagpuyo og nagtrabaho sa maong nasod. Dugang pa sa DFA ang maong pagbisita ni Marcos mao ang pagtubag sa imbitasyon ni Cambodian Prime Minister Samdech Moha Borvora Tipadayhon Manet nga may bisita sa Pilipinas ni atong Pebrero ning kasamtangang tuig. Ana karon sa kustodiya sa Bureau of Custom ang 28 ka luxury vehicles nga gipanag-iyahan sa pamilya Diskaya. Sumala sa BOC, gisurrender sa pamilya Diskaya ang dugang 16 kasakyanan ni atong nakalabay na adlaw. Kini gawas pa sa una ng 12 kasakyanan nga nalista sa search warrant nga gipagayon ni atong Setyembre 2 sa St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation compound sa syudad sa Pasig. Ang mga sakyanan gipailawom sa sealing og documentation ug kini gibantayan pag-ayo sa mga personnel sa VOC samtang giberipika ang importation records ug assessment sa buwis ug duties. Una nang giangkon sa pamilya Diskaya sa pagdungog sa Senado nga adunay sila 28 ka luxury vehicles. Apan sa usa ka vlog ilang giingon nga moabot kini og 40 ka buok kay nung dumaan nga kasamtangan giimbestigahan ang pamilya Diskaya tungod sa ilang pagdawat og mga flood control projects nga nagkantidad og 31 billion pesos gikan tuig 2022 hangtod tuig ning kasamtangan. Oras sa Bombo Radyo, 19 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Detalye na sa tuang mga balitang internasyonal. Anana sa 15 katawo ang namatay og daghan ang nasamdan human sa disgrasya. Human na disgrasya ang tren sa Funicular Railway sa Lisbon, Portugal. Gipagawas pa sa mga rescuer o ang pipila ka mga pasahero nga naipit
sulod sa trend. Dili usab moubos sa 20 ka mga tawong nasamdan og siyam niini ang nakaangkon og grabing samad sa lawas. Ang Gloria Funicular nga tren ang kaya nga mupasakay og 42 ka tawo kini ang ginasakyan sa mga turista nga mobisita sa Lisbon. Nagabri kini kaniadtong tuig 1885 nga nag-unang transportasyon sa Lisbon. Dungag pa sa tong balitang internasyonal. Giakusahan ni US President Donald Trump ang China, Russia ug North Korea nga nagkonsabo batok sa Estados Unidos. Nagpagawas sa nisgutang pamayag si Trump human sa pagtambong nila Russian President Vladimir Putin ug North Korean leader Kim Jong-un sa military parade sa China. Sa unang bahin sa iyang social media post, gitimbayan ni Trump si Chinese President Xi Jinping ug ang mga katawan niini gumikan sa kasaulugan. Gipainomdaman usab ni Trump nga adunay papel usab ang Estados Unidos sa pag-angkon o kagawasan sa China. Mihatag kaniadto og military ug financial support ang US sa China aron makigbatukan sila sa Japan kaniadtong World War II. Nagtapok ang mga protesters at tubangan sa Pinoy-anan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Jerusalem. Nagpadayon ang panawagan sa protesters sa higpit nga pagtapos sa giyera nila sa Gaza. Lakip usab sa ilang gipanawagan ng pagbuhi sa bihag. Wala usab nakaduol pa ang mga protester gumikan sa nagkabantay nga kapulisan sa lugar. Kayinumduman nga daghang mga protestors nang naaresto sa pipila ka mga adlaw nga lihok sa protesta. Oras sa Bombo Radyo, 21 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Pagsubay sa tuang balitang espesyal, gilimpyuhan sa duha ka tawo ni North Korean leader Kim Jong-un ang kwarto pagkahuman sa duha ka oras nga pagkikinabi kang presidenta Vladimir Putin sa Beijing. Gawas niini gilimpyuhan usab matud pa ang silya nga gigamit ni Kim gikan sa sandigan hantod sa armrest. Gibuhat nila kini aron maprotektahan. Sumala pa ang pagkatawo sa North Korean leader. Nasa Iran nga nag-train lamang si Kim Jong-un. Una, padulong sa China nga kundiin adunay dala usab kini sa kaugalingang CR. Ug alang sa balitang negosyo, dili na kinahanglang ipakita ang purchase booklet sa mga senior citizens aron makakuha og 20% nga diskwento sa tambal og medical devices sa mga butika o tindahan nga lisensyado sa Food and Drug Administration kon FDA. Kini base sa FDA Circular Number 2025-005 nga gipagawas kagahapon adlaw ug subay sa DOH Administrative Order nga number 2024-0017 nga nagtumong sa pagminos sa mga requirements o pagwagtang sa sobrang pag-pas-uno na sa mga senior citizens. Apektado sa maong polisiya ang tanang establishmento nga adunay FDA license nga namaligya og medisina o medical devices, lakip na ang mga butika, pharmacy, tindahan sa over-the-counter nga tambal o optical shops. Aron makakuha og diskwento, igo na lang na ipakita ang ID nga nagpamatuod nga Filipino og 60 anyos pataas susama sa Senior Citizen ID gikan sa Office of the Senior Citizens Affairs kon OSCA, pasporte o laing government issued IDs nga adunay petsa sa pagkatawo susama sa driver's license, voter's ID, SSS kon GSIS ID, PRC ID o postal ID. Ang mga mula pa sa mga maong balaod manubag ubos sa Republic Act number 994 kon Expanded Senior Citizen Act of 2010 nga adunay silot nga 206 ka tuig nga pagkabilanggo og multa na 50,000 pesos hangtod 200,000 pesos. Bilis sa piso batok sa langyo nga silapi, US dollar 56 pesos and 98 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 38 centavos, Singaporean dollar 44 pesos and 60 centavos, Saudi Arabian rial 15 pesos and 31 centavos, samtang sa euro 66 pesos and 99 centavos. Detalye na sa tuang balitang sports. Wala madayon ang dula ni Pinay tennis player Alex Iala batok kang Barbara Lepchenko sa round of 16 sa Guadalajara Open tungod sa kusog nga ulan. Lamang si Iala og 3-2 kontra sa 39 anyos nga si Lepchenko sa deciding set sa diyang gipahunong ang dula tungod sa ulan. Ipadayon ang dula karong adlaw ang madaog
sa ilahang duha mupadayon sa quarterfinals ug mupadulong sa dula batok ni Nicola Fossa Huergo gikan sa Italy. Pagkuman sa Guadalajara Open, mosalmot si Iyala sa Sao Paulo Open sa Brazil. Ngay pegayon karong Setyembre 8 hangtod Setyembre 14. Ug alang sa atong balitang showbiz, may panaw na ang iladong Italian designer nga si Giorgio Armani sa edad na 91 years old. Sumala sa kumpanya bisan sa iyang katapusang mga adlaw, gihatagan gyapon niya og panahon ang kumpanya nga og adunay daghang mga plano nga iyang gibilin alang sa umaabot. Wala nagisulti ang hinungdan sa iyang kamatayon ug sulod sa kapien 65 katuig sa iyang fashion industry. Nagsugod siya sa taliwala sa 1960s isip menswear designer sa iladong designer nga si Nino Cerrutia. Nahimong freelance designer siya sa laing-laing fashion industry o con houses. So wala pa siya nagtukod sa iyang kaugalingong brand. Kauban na ang iyang partner na si Giorgio Gagliotti ni adtong Hulyo 1975. Karon na ang iyang kumpanya nagkantidad na og kapi na $10 billion. Si Armani na ilhan usab nga unang designer nga nagpugong sa paggamit og underweight model sa runway human sa kamatayon sa model nga si Ana Carolina Reston niadtong tuig 2006 tungod sa anorexia nervosa. Siya usab ang designer sa mga sinina nga gisulob sa mga iladong celebrities susama na ni Zendaya, Kate Blanchett, Julia Roberts ug Lady Gaga. Atong balikan ang mga ulan sa itong balita karong buntaga. Alang sa itong top story, Attorney Herbert Mancenzo hingpit na ipahawa sa pwesto isip Executive Director sa Philippine Contractors Accreditation Board, CONPICAB. Balitang lokal, usa ka Chinese national og tulo ka kaubanan niini gipasakahan og kaso tungod sa 1.2 million pesos nga kantidad sa illegal nga sigarilyo. Sa balitang national, laing batch sa lookout bulletin nga nalambigit sa flood control projects gipirmahan ni Secretary Rimula. Og alang sa atong balitang internasyonal, 15 patay human na disgrasya ang tren sa funicular railway sa Lisbon, Portugal. Sa balitang espesyal, bangko nga gilingkuranan ni Kim Jong-un gitrapuhan aron maprotektahan ang iyang sekreto. Balitang negosyo, booklet dili na kinahanglan sa senior discount aron magpalit og tambal sigon pa sa FDA. Sa balitang sports, dula ni Iyala sa Guadalajara Open wala na humana tungod sa kusog nga pag-ulan. Ug alang sa atong balitang showbiz, sikat nga Italian designer nga si Giorgio Armani may pano na sa edad nga 91 years old. Alang sa tong Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kabombo, 111 days to go, bag-o magpasko. Og mao kanang naglangkob sa tuang Bombo News and Views Morning Edition adlaw karong Biyernes, petsa 5 bulan sa Setyembre tuig 2025 na nukada. Gikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao kinitig balita. Kini si Bombo Bianca Cruz. O kini si Bombo Russell Luzano alang sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo Bombo!